Tita. Ready. Start. Mayong hapon sa tanan nato nga minahal nga mga tigpaminaw. Welcome na sa atong istasyon Adventist World Radio AWR 97.9 Light FM ug sa atong Facebook page Adventist Light Media diri nanukad sa Salay, Misamis Oriental. Niya sa mga atong paborito spiritual station or program nga mangandam ta. Usa ka programa nga nag-andam sa matag kasing-kasing alang sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Karon, pitsa 28 sa bulan sa Hunyo 2026. Kini ang inyong igsuon, magtutudlo, servant of God and host for today, Tina Dahilan Sadora. Ako ang inyong makauban karon sulod sa usa ka oras kita magatuon, mamalandong o mamati sa pulong sa Dios. Ang atong topiko karon nga pagahisgutan mao kining the Lord's Day. Tungod kay daghan kaayon nga kalibog no unsa man gyud adlaw ang adlaw nga iya sa Ginoo. Atong basahon ang atong opening text gikan sa Pinadayag 1 bersikulo 10 nga nag-ingon, I was in the spirit of the Lord's Day. Mga kaigsuonan, unsa bagayod ang Lord's Day nga gihisgutan ni Apostol Juan. Daghan karon adunay lain-laing interpretasyon. Ang uban nagaingon nga kini mao ang adlaw nga Domingo ug ang uban usab mao kini ang Judgment Day. Apan unsa may giingon sa Biblia, karon taknaa atong susihon ang kamatuoran gikan mismo sa pulong sa Dios. Apan sa dili pa nato ipadayon, shout out una sa atong mga igsuon mga tigpaminaw. Shout out Tita Dahilan Lanit. Mayong hapon diha. Naguna-una gyud no. Thank you kaayo sa pagsunod sa itong programa. Ato sa shout out ang atong mga staff sa Rizal National High School, Ivy Galozo, Robil Bahadi, Brian Bahuyo, Aisa de Canalugan, Philly Lagrosas, Grizel Lanchinebre, Marian Masion, Leia Salon ug ang bagong daddy Romnick Balaman, Junalyn Tagukon o si Via Amor Labadan. Hello, Sisi Loves, Rachel Ubalde o si Lani Samusino Salaan. Yun usab mayong hapon, Tichi Tabuklaod, Ma'am Ann Zaportiza. Hello, Ma'am Apple Flores diya sa Lagonglong Central School. No, Ma'am Lizelle Aso, Ma'am Gretchen Zaportiza. Ma'am Marilyn Aban, and Ma'am Florencia ba ang hello Ma'am Meridet Mamaat diha sa atbang sa atong station no. Mayong hapon hangtod sa maabot nining atong stasyon ingon masab sa tanan nga naga-follow sa atong Facebook page mangandam ta. Mayong hapon kaninyong tanan hinaot nga ang Dios magapanalangin kadatong tanan samtang kita magatuon sa pulong sa Ginoo. O sa ato na ipadayon ang atong paghisgot-hisgot sa mga pulong sa Dios dining hapunon. Akong giaghag kamo sa pagdungo sa atong mga ulo alang sa pag-ampo. Let us pray. Langit no namong amahan nga na ikaw sa katasan sa mga langit, salamat kaayo sa imong gugma ug kaluoy. Salamat sa Biblia nga among giya sa kamatuoran. Karong taknaa among giampo nga ang balaang espiritu magahatag kanamo og kahayag ug pagsabot. Tabangi kami nga dili mosalig lamang sa tradisyon, dili mosalig sa among kaugalingon, dili mosalig sa mga tawo, kundi magasalig kami diha sa imong pulong. Hinaot nga among mailhan ang tinuod nga adlaw kay igpapahulay o adlaw sa Ginoo. Sumala sa Biblia, panalangini ang tanan nga naminaw niini. Panalangini ang tanan nga nagasubay sa among tulumanon. Mangandam ta, hinaut unta o Dios nga kini makatabang sa pag-abli sa mga nauna o kasing-kasing samtang kami nagapaabot sa ikaduhang pagpadayan. Salamat Ginoo ning kahaponon, salamat sa imong pagkuban kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa makausap ang mga kaigsuonan atong hisgutan ang mahitungod sa Lord's Day. Kung sa man ang buot ipasabot ni Apostol Juan sa diha nga nagaingon siya sa Revelation 1:10, no? I was in spirit on the Lord's Day. Mga kaigsuonan, no? Ato tusihon karon og tubagon ang pangutana, unsa man gyud ang Lord's Day? A point of contention and confusion. Usa ka punto
nga medyo kalibog usahay tungod kay wala man gi-emphasize kung unsa gyud kini nga adlaw. Nag-ingon lamang siya, I was in the spirit on the Lord's day. Mga higala, kini nga teksto, no, Revelation 1 verse 10, usahay na himong source of confusion alang sa daghang mga tao. So some apply it to Sunday, no? Daghan kayo nag-apply niini sa Domingo nga nag-observe ug nagaingon nga ang Lord's Day mao kini ang Sunday. Apan makapa-interest nga wala gayud kini giingon sa Biblia. Gitawag nga Lord's Day ang unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo. Let us examine the scriptures in Matthew 28 verse 1, Mark 16 verse 1 and 9, Luke 24 verse 1, and John 20 verse 1. Kini nga tanan nga mga bersikulo nagisgot sa first day of the week. Apan wala gyud kini bisag usa ka teksto nga nagaingon nga ang first day mao ang Lord's Day. Ha? Isgot lang to siya may tungod sa first day, no? Pilat siya ka bersikulo. Upat ka mga bersikulo mga suking ating paminaw nga kundi nagahisgot sa Domingo isip first day of the week. Pero wala siya gitawag nga Lord's Day. Ang Sunday is called a working day. Ang Domingo gitawag nga working day sumala sa Ezekiel 46 verse 1. Ang Biblia nagisgot nga adunay unom ka working days ug usa ka Sabbath day. Why is Sunday a working day? Ngano magkaha nga working day ang Sunday? Tungod kay sa creation week, no, ang Dios nagtrabaho sa unang adlaw. Sumala ni siya sa Genesis 1. The evening and the morning was the first day. So gihimo sa Dios ang kalibutan sa unang adlaw sa semana, no, doon na siya gihimo sa first day. Siya gihimo niya ang kahayag. Ang kahayag nga kung diin gilain niya ang kahayag gikan sa kangitngit. Ang hayag ginganlan niya buntag sa ato karon adlaw or day. O ang gabi ginganlan niya evening. Gitawag usab karon nga gabi. The evening and the morning were the first day. And evening and the morning were the first day. So tungod ni ana atong makita nga ang first day is a working day or ang adlaw kung diin dapat magtrabaho ang tao. Busa ang first day usa siya sa unom nga gitawag sa Dios nga working day. So is the Lord's Day the judgment day? Ang gitawag ba ni Juan mao ni siya ang gitawag nga judgment day or ang pagbalik sa Ginoo aron iyang hukman ang mga buhi o mga patay. Ang Lord's Day ba mao ang judgment day? Ang uban nagaingon nga ang Lord's Day sa Revelation 1 verse 10 mao ang adlaw sa paghukom. Apan mga kaigsunan, walay biblical nga basis niini. The phrase the Lord's Day wala gigamit sa Biblia alang sa judgment day. So ang creation Sabbath is the Lord's Day. Ang creation Sabbath mao gayud ang Lord's Day base sa gisulat ni Isaias. Isaias 58 bersikulo 13 nga nagaingon ang Dios, my holy day. Mga higala, unsang adlaw ang gitawag sa Dios nga my holy day? Ang Sabbath day gibase sa Exodus 20 verses 8 to 11. Nag-ingon siya, no? The Sabbath of the Lord thy God. Dili Sabbath of man, kundili Sabbath of the Lord. Unsa man ang giingon sa Exodus 20 verse 8 to 11. Nag-ingon siya, hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw pagbuhat ka, ug buhaton mo ang tanan mong mga buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito mao ang adlaw nga iya ni Jehova. Nining adlaw dili ka magbuhat. Ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong asno, bisan ang imong mga baka, no? O bisan unsa, bisan pa ang mga dumuluong nga anaa sulod sa imong mga putahan. Tuod kay sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini, ug mipahulay siya sa ikapito ka adlaw. Busa
gipadalanginan ni Jehovah ang adlaw nga ikapito, kay niini nahuman niya ang tanan niyang mga buhat. Busa iya kining panalanginan, gibalaan ug gipahulayan. Tulo ka mga dagkong mga butang nga gihisgutan ni Lord or ni Jehovah diha sa adlaw nga ikapito nga mao ang Sabado. Jesus is the Lord of the Sabbath according to Jesus Christ, no? Si Jesus mao gayud ang Ginoo sa Sabbath or sa ipapahulay. Sa diha nga gisaway ni Jesus tungod sa pagpang-ayo, no? Ginang-ayo si Jesus Christ sa Sabado. Ug unsa may iyang tubag, no? Naging siya sa Matthew 12 versikulo 8. The Son of Man is the Lord even of the Sabbath day. The Son of Man is the Lord even on the Sabbath day. The Son of Man is the Lord on the Sabbath day. In Mark 2 verse 28. So in Luke 6 verse 5, mura gyapon ang ingon, no, mga kaigsunan. Kung si Jesus po ang Lord of the Sabbath, ug ang Sabbath iya nan kana mao gayud ang Lord's Day. So si Jesus, kung ato makita, naabisan pa sa paghimo sa kalibutan. Kita na to. Ang tulo ka persona, ang Amahan, Anak ug Espiritu, anaa, no? Anaa siya bisan pa sa paghimo sa kalibutan in Genesis. Kay kung atong tan-awon, nag-ingon ang Ginoo dito sa pagbuhat niya sa tao, nag-ingon siya, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Buti pasabot mga suking at paminaw, that is plural. Buti pasabot ang Ginoo dili nag-inusara sa pagbuhat sa kalibutan or sa pagbuhat sa tao, kundi anaa uban kaniya ang Amahan, Anak ug Espiritu nga mao ang Godhead. Tawag siya Godhead, the Trinity, Father, Son, and Holy Spirit. Kay nag-ingon man siya, buhaton nato ang tao. So uban kaniya ang Godhead, or Father, Son, and Holy Spirit nga usa ka Ginoo. So Jesus created all things, no? Siya mao ang magbubuhat sa tanang butang. Nag-ingon siya in John 1 verses 1 to 3. No, si Jesus mao ang magbubuhat sa tanan. All things were made by Him. Si Kristo mismo ang creator. Sumala sa Colossians 1 verse 16. For by Him were all things created. Sumala sa Hebrews 1 verse 2. Ang Amahan naghimo sa kalibutan pinaagi sa Anak. Busa si Jesus adunay katungod sa pag-ingon, I am the Lord of the Sabbath. So busa mga suki nga tigpaminaw. Ang Sabbath, no? Nag-anhi si Jesus sa kalibutan. Nagyon siya, nag-anhi ko sa kalibutan, sumala ni Jesus Christ, no? Dili aron sa pagbungkag sa sugo, kundi aron sa pagpatuman niini. So buti pasabot mga suking tigpaminaw, bisan pa sa pagtambal ni Jesus Christ sa panahon sa ipapahulay, dili kini siya nakasupak sa kasuguan sa adlaw nga ipapahulay. Ngani nag-iyon siya na ang tanan maayong buhat sa adlaw ipapahulay, sama kini siya sa pagbalaan gihapon sa adlaw nga ipapahulay. Si Jesus Christ nag-ani sa kalibutan aron sa paghimo nga modelo kung unsaon sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. Dili sumala sa tawo nga pagbantay nga bisan pagpamahid sa sipon dili na lang, bisan sa paglakaw aron pag-adto sa simbahan dili na lang, kay dili manaog sa balay, dili magkuano daghan kay dili. Pero para sa Ginoo, nag-ani siya sa kalibutan aron iyang ipakita, isip sulundan kung unsaon sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. Gani nagaingon siya na kung atong mga mananap mahulog sa pit or gahong panahon sa adlaw ipapahulay, dili pa nato siya tubson usa ang yan, no? Buhato nato ang maayo sa adlaw ipapahulay, labi na sa pagluwas sa kinabuhi sa tao. Tungod kay ang tao mas bilihon kaysa manabusa. Ang pagbuhat sa adlaw nga ipapahulay sa mayong mga buhat kini ang yan, sumala sa example ni Jesus Christ. So Jesus made the Sabbath. Si Jesus mismo and God, the Godhead, sila mismo mao ang naghimo sa igpapahulay alang sa kapahulayan sa atong kalag, lawas o espiritu. Si Kristo mismo naghimo sa Sabbath, sumala sa Genesis 2 verses 2 to 3. Si Kristo mipahulay sa ikapito ka adlaw. Siya mi bendisyon niini ug iya kining gibalaan. Again, dunay tulo ka mga dagko nga butang nga gibuhat ni Jesus Christ or sa Ginoo
sa adlaw ipahulay. Iya kining gipahulayan, iyang gibalaan, ug iyang gipanalanginan. The blessing of the Sabbath. Mga higala, kung si Jesus may bendisyon sa mga gagmay ng mga kabataan, doon sa tinapay o isda, siya usab may bendisyon sa ikapitong adlaw nga Sabado. Ang ibendisyonan sa Dios dili mahimong ordinaryo lamang, busa ang adlaw nga ikapito nga mao ang Sabbath or ipapahulay Sabado. Kini nga adlaw, no, dili usa ka ordinaryong adlaw sama sa unom ka adlaw nga gibuhat sa Ginoo. Tungod kay this is special. Tulo ka mga dagko nga mga butang ang gihimo sa Dios niining adlaw. Busa sa ato lamang pagpahulay niini, sa atong pagbalaan niini, ug kini nga adlaw giblessingan sa Ginoo. Sa paghimo niini sa Ginoo, kita nga nagsubay sa adlaw nga igpapahulay nga gipahulayan sa Ginoo. Kita ang gitawag nga mga katawhan sa Ginoo. The Sabbath was made for man, no? And not man for the Sabbath. Ang Sabbath gibuhat, no? Gibuhat alang sa tao. Kay gibuhat man kini sa Dios alang sa tao, buot ipasabot. Kini adunay dako nga mga panalangin o dako nga sinyalis, dako nga kahimuan. Grabe gyud ki special kining adlaw alang sa Ginoo nga iyang gibuhat para sa tao. Tungod kay sa pagpahulay sa tao niining adlaw, daghan kaayo ang iyang buot ipasabot. Number 1 is naila nato ang Ginoo nga mao'y naghimo nining maong adlaw nga special, no? So sa paghunong nato sa atong trabaho nining adlaw, kita nailhan sa Ginoo nga kita dili masinupakon, no? We are obedient to His law. So ang Marcos 2:27 siya, the Sabbath was made for man. The Sabbath was made for man. Daghan kay siya mo, siya wala nagaingon for Jew only. Katong basahon, God made the Sabbath for man. Wala siya nag-ingon nga gibuhat. God made the Sabbath for Jews. Wala, no? Kung tao ta, sumala sa ko, no? Kini maong adlaw para kini kanato nga mga tao. Dili ta mga tao-tao. Dili sa tamang ano, basta tao kinahanglan mo follow sa pagpahulay. Kay kining adlaw nga ipapahulay nga maong ikapitong adlaw Sabado, gibuhat sa Dios para sa tao. Na ang pulong nga man gikan sa Greek word anthropos. No, katong mga nag-eskwela diag anthropology, mo siya ang man nga pulong mo siya anthropos. Okay? Nagpasabot kini human race. Busa, ang Sabbath is a gift. Usa siya kagasa alang sa tibuok nga katawhan, alang sa tanang tao na pobre ka man, dato man, ang Sabbath is para na sa tao, human race or anthropos. The purpose of Lord's Day, saan yun ang katuyuan? Ganun po nang tawag ng Lord's Day or adlaw ipapahulay? Number 1 yung katuyuan is for worship. In Leviticus 23 verse 3, ang Sabbath adlaw sa Holy Convocation, pagtipon alang sa pagsimba. So, kinahanglan dito magawa sa balay. Dili nga batuhon kung magawa sa balay, dili na mao. Kay ang adlaw ipapahulay, mao kini siya ang convocation or pagtipon sa mga katawhan nga iya sa Ginoo aron sa pagsimba sa Dios, no? So ang pagsimba sa Ginoo, ang buhaton ni adlaw mo ang simba ngadto sa Dios, pag-awit sa mga praises, mga awit o sa hisgot sa mga pulong sa Ginoo, mga kasubuan sa Dios. Kini mo adlaw sa pagtuon sa Biblia na kung di ihatag na sa Ginoo ang atong Biblia, no? Mas pasalamat ta karon kay sa una nga panahon nang inahalan pag-prophet, kinahanglan ta og tigpa taliwana aron kita maka-istorya ngadto sa Ginoo. Pero karon wala na, ha? Naa na ang Biblia, kompleto na. Nagyon siya ang maong Biblia, mao kagahapon, mao ang karon ug mao ang umalabot. Buti pa sabot ang pulong sa Ginoo nga naa sa Biblia alang sa tanang henerasyon, alang sa tanang mga tao,
basta kay tao ka para sa ato ang bulong sa Ginoo. So gawas sa time of worship ang adlaw ikapito, gawas nga mauning adlaw ipapahulay nga magpahulay ang tao. Ikaduha, gihimo sa Dios ang Lord's Day para siya sa memorial of His creation. In Exodus 20 verse 8 to 11, no? Makita nato na sa paghimo niya sa kalibutan dito sa Genesis chapter 1 and 2. So giingon din sa Exodus 20 na siya ikapat kasugo nga remember the Sabbath day. Tungod kay mao ni siya ang memorial of His creation. But pasabot kung makita ni adlaw atong tuuhan ang Dios na mao ang magbubuhat sa kalibutan. Nagatuo kita na ang Ginoo mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga naa niini. Ang Sabat nagpahinumdom no sa iyang pagkamagbubuhat. So kung mahibaw nato mga kaisuunan nga ang Ginoo may nagbuhat sa ato, meaning to say dako kay tag salutation, nagtahod ta sa Ginoo, no? Nga wala ta nag-exist ang kalibutan, tanan wala nag-exist ang kalibutan kung wala ang Ginoo. So ato ang kita ang atong salutation or atong tahod sa Ginoo nga magbubuhat kun nipahulay ta sa ikapitong adlaw nga mao ang adlaw ipapahulay. Number 3, memorial of His redemption. Ezekiel 20 verse 12. Tingnan siya, they know that I am the Lord that sanctifieth them. Ang Sabat nagpahinumdom usab na ang Dios mao ang manluluwas. Kaya nailan man nato ang Ginoo ato magbuhat o pasabot nga pagka nagsinta, pagka nagpahulay sa ating pulay, bot pasabot ini ato ila ang Dios na mao ang nagluwas sa ato. Worship kompleto na ba? Ang adlaw ipapahulay is just a work day of the week, no? Sa lang siya ka adlaw. Pero full package na siya. Na ilan na to ang Ginoo ato siyang gisimba. Tungod kay mo man ang gihatag niyang adlaw mao istilyo, no? Unya ato siyang gitahod na mao ang magbubuhat sa kalibutan. Unya ato sang nahinumduman nga tungod sa iyang pagpangga sa ato, tungod sa iyang paghimo sa ato, kita iyang gitubos dito sa Kalbaryo sa cross. Aron nga aduna tay kaluwasan. Unya kita usab gipahinumduman nga ang Ginoo wala gyud naghimo sa mga butang makadaot sa ato. Tanan niya gibuhat alang sa kaayuhan gyud sa tao, no? So, the Sabbath in the new earth, the Sabbath sa bag-ong yuta, sumala sa Isaiah 66:23, nagyon siya, from one Sabbath to another shall all flesh come to worship before me. So mga higala, kung adunay Sabbath sa Eden, adunay Sabbath karon, ug adunay Sabbath sa new earth, nan klaro nga ang Sabbath, this is called eternal institution. So but pasabot, matapos yun siya mawala ang langit ug ang yuta, matapos ang tanan, no? Apan ang adlaw ipapahulay walay katapusan. Bisan sa bagong langit o sa bagong yuta, magpahulay gyapon kita sa adlaw nga ipapahulay. Kini atong pagpahulay diri sa kalibutan, this is just a practice, no? Ano siya? This is short lang siya nga time kay pila ray mga edad sa tao. Sumala gani sa kuano, pila ray edad sa tao, 70. Kung mulabaw pa ta sa 70, bot pasabot gimaayo na to pagdala ang atong lawas. Pero the average after the flood is 120. So, pero sa karon nga mga panahon 70 na lang ang edad sa tao, sumala sa Salmo, no? Buti pasabot nga kung makaedad ta og 80, 90, 100, 100 plus, but pasabot ana nanatay lugway. Pero dili ni gid mo abot na gid 200. I don't know sa pagkakaroon ko na bay nag-abot og 200, wala ko nakakuano sa statistics. Pero kung atong tan-awon, jutay lang kayo, mubo lang kayo ang kinabuhi sa tao. Pero kung naanad ta nga magbantay sa adlaw ipapahulay diri sa yuta, dili na ta mabag-uhan dito sa langit. Tungod kay ang makaadto sa langit mga sukitig paminaw, makaadto sa bagong langit ug bagong yuta, kadtong mga tao nga malipayon, katong tao nga malipay og adtong langit. Kay nga naman, kung kapuyan ganita og simba sa tibok adlaw sa Ginoo or the Lord's Day, so dili ta malipay dito sa langit kung kapuyon na ta diri sa yuta. Tungod kay sumala sa from one Sabbath to another, bot pasabot
tibuok adlaw nga ipapahulay mga suking tipaminaw, ato nga pahulayan, ato nga balaanon, ug ato nga gipanalanginan sa Ginoo kini maong adlaw atong balaanon kini. Busa mga suking tipaminaw nagaingon dinhi nga ang Ginoo mao gayud ang Dios sa Sabbath. So buti pasabot niini nga kay siya man ang magbubuhat sa tanang butang ug siya mao ang atong manunubos. Busa do na kitay paglaom. Kay kung wala pa gitubos sa Dios, bisan gani kamatayon niya no ang atong tan-awon, namatay si Ginoong Hesus Friday before a Sabbath day. So kay namatay si Jesus Christ sa Friday, nipahulay siya sa adlaw ipapahulay dito sa lubnganan. Bisan sa lubnganan mga kaigsuonan, nipahulay gyapon si Jesus Christ. Gani sa unang adlaw sa semana, Domingo, atong kita, Friday namatay siya. Pagka Saturday nipahulay siya. Og sa pagka Sunday niadto ang mga Maria na dito sa lubnganan, og wala na dito si Jesus Christ tungod kay nabanhaw siya sa unang adlaw sa semana sumada sa Biblia. Nabanhaw si Jesus Christ sa unang adlaw sa semana, humana ang adlaw nga ipapahulay. Busa dili gid mahitabo nga ang Lord's Day o ang adlaw ipapahulay Domingo. Nganuman, humana ang ipapahulay ay hapan niabot ang unang adlaw sa semana nga Domingo nga mao ang pagkabanhaw. Bisag kinsa pangutan-on no, ang adlaw nga pagkabanhaw mao ang adlaw nga Domingo, the first day of the week, which is called also as one of the working days. So, a call to back to God, the holy day. Gipanawagan kita karon mga suki ket paminaw, kadtong wala pa makatultol or katong wala pa nagsimba sa adlaw nga ipapahulay nga mao ang Sabado, ikapitong adlaw. Gipanawagan kita sa Ginoo karon sa pagbalik sa pagsimba sa balaan nga adlaw sa Dios. Karong panahona, daghan kay mga tradisyon sa tao. Apan kinahanglan mo balik kita sa nag-ingon ang Dios, thus saith the Lord. Magbalik kita sa pagsimba sa adlaw ipapahulay nga mao ang ipapahulayan sa Ginoo. Ang pangutana, dili what is popular. Ang kaluwasan mga suking tigpaminaw, dili kidaghan ang nagbantay niini. Dili bot pasabot kay mga adunahan ang nagbantay niini. Dili bot pasabot nga mga bright ang nagbantay niini. Dili why does or what does the Bible says. Kung atong tanaw mga suking tigpaminaw, ang atong kaluwasan wala mag-agad sa kadaghanon sa membro niini. Wala mag-agad sa unsay giingon sa kadaghanan. Wala mag-agad sa ka-bright sa mga membro sumala sa giingon sa uban. Nga mga bright man na sila diha, pero mao ni ilang gibantayan. Kung dili nag-ingon ang Dios, thus saith the Lord. Ang adlaw ipapahulay nga ipapahulayan sa Ginoo kung unsa ang giingon sa Ginoo. Dili kung unsa ang giingon sa imong silingan. Dili kung unsa ang giingon sa imong leader, musad to imong sundon-sundon. Unsay giingon sa imong kinahanglan kita mismo mga suking tigpaminaw. Matag usa ka nato kinahanglan magtuon. Ngano man kaluwasan ang atong gisgutan. Ang atong gisgutan kinabuhi nga walay katapusan. Dili mahimo nga atong isalig sa lain. Mumanggong giingon nila. Unya kung di ka maluwas mga suking tigpaminaw, mag-ingon lugar ka, Ginoo, sorry, kay nag-ingon magudto si pastor or nag-ingon magudto among leader nga mao kuno ni ang simbahon nga adlaw. So dili man na pwede nga ang judgment day or adlaw sa paghukom atong ibasol ang atong kaluwasan, atong ibasol ang dili nato pagkaluwas ngadto sa laing tao. Kay ang kaluwasan tagsa-tagsa. Busa katagsa-tagsa man ang kaluwasan, giaghat ko kamo mga suking tigpaminaw sa pagtuon sa inyong mga Biblia, sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, kung unsa ang giingon sa pulong sa Dios. Dili nato isalig ang atong kaluwasan sa uban, tungod kay lagi tagsa-tagsa man ang kaluwasan. Jesus invites us today, the Lord of the Sabbath, nagaagda kanato sa pagpahulay diha kaniya. Ang Sabbath dili burden. Gitawag ta sa Ginoo nga mukuyog ta kaniya. Gani nag-ingon siya, daghan ang musangpit Ginoo.
apan jutay ra ang makaadto sa kingharian sa langit. Katulamang ang mga tao nga nagatuman sa sugo sa akong amahan nga atuwa sa langit. Kining Sabbath is a blessing, no? Panalangin, panahon alang sa pag-worship, na makuyog na to ang atong pamilya, no? Makuyog na to ang atong pamilya sa pag-ampo. Ang Dios nagapangita sa atong mga panon, mga suking tigpaminaw. Mag-iwan ang Dios asa ang imong panon. Buti pasabot mga ginikanan, atong tulubagon nga ang atong mga anak, atong dadon sa simbahan, ato ihalad sa Ginoo, matag adlaw ipapahulay. Bible study and spiritual renewal. Kinahanglan nga ang mga kabataan nato atong tudluan nga makaduol sa Ginoo. Tungod kay duol na lang ang panahon. Bisan sa unang panahon, duol na ang panahon. Nganong ang Ginoo wala pa nagbalik hangtod karon. Tungod usahay mga sukit paminaw, kay wala ka pa nibalik ngadto kaniya. Igugma kita sa Dios. Matag tao iyang ipakamatyan tanan, no? Iyang ipakamatyan makausa alang sa tanang panahon. Tungod kay iya kitang gihigugma. Ikaw ba ko gihigugma sa Ginoo? Ug tungod sa iyang gugma, iya kitang ipakamatyan dito sa Kalbaryo sa cross. Hangtod karong panahon na nahimo siyang tigpataliwala dito sa sanktuaryo sa langit, na kung diin andam siya sa pagdawat sa mga katawhan nga budawat kaniya, musalig kaniya, ug moangkon ug budawat kaniya isip personal nga manluluwas. Unsay buhaton mga suking tigpaminaw, tuuhan nato siya ug atong simbahon siya sa adlaw nga igpapahulay nga iyang gisugo ug iyang gihatag alang sa tanan nga mga tao. Kay ang pagdawat sa adlaw ipapahulay mga suking tigpaminaw, atong gidawat ang silyo sa katawhan sa Ginoo. Giluwas na kita sa Dios. Ang iyang pagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross, kausa alang sa tanang panahon. Dili na mo ang Ginoo aron sa pagpakamatay alang kanimo o kanako. Uma naman niya gihimo, no? Ang ato na lang unsaon nato sa pag-respond. Ato ba siyang dawaton? Ato bang dawaton ang invitation na iyang gihatag sa matag usa kanato karon? Unsay atong ibalos ngadto kaniya? Unsay atong tubag ngadto kaniya sa diha nga iya kitang giimbitar? Ato ba siyang tubagon nga, yes Lord, I will obey you. Ang pagdawat kang Kristo ingon nga personal na manluluwas, atong dawaton na siya mao ang magdominar sa atong kinabuhi. Atong dawaton ug ato siyang simbahon. Tungod kay ang pagsimba nato mga suking ating paminaw, sayang lang nagyon siya, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kung ang pulong nga ilang ipanudlo or ilang gituman, no, mga pulong nga hinimo lamang sa tao. Busa mga suking paminaw, dili pa ulahi ang tanan. Atong dawaton si Kristo, atong basahon ang balaang kasulatan. Kung unsa ang gisulat sa balaang kasulatan, atong dawaton. Tungod kay bisag usa ka text mga suking paminaw, wala gid dili nato mabasa nga ang adlaw ipapahulay gibalhin, no, gikan sa 7th day or gikan sa adlaw nga ipapahulay nga ikapitong adlaw Sabado, gibalhin siya sa Domingo. Dili na nato siya mabasa mga suking paminaw. Gani kung atong tan-awon, mao kini siya nahimo nga tatak, no, nahimo nga silyo alang sa katawhan sa Dios o katawhan nga dili iya sa Ginoo. Kay sa katapusang mga adlaw kung atong susihon, duha lamang ka mga grupo sa mga tao. Mga grupo sa tao nga iya sa Ginoo ug ang grupo sa tao nga dili iya sa Dios, iya sa kaaway. Busa basi unya ba? Sayang kay ba na sa atong pagsimba sa Ginoo, feeling nato Ginoo atong gisimba, apan pag-abot ugma sa ulahing mga adlaw, ignom kita sa Ginoo nga pahawa kamo makasasala, wala ko kamo iilhi. Ngano wala ta nailhi sa Ginoo? Tungod kay ang silyo nga iya sa Ginoo mao ang adlaw ipapahulay. Kung wala ta nakatultol sa adlaw ipapahulay nga mao ang pahulay nga iya sa Ginoo, buot pasabot we are disobedient. Dili kita matinmanon sa Ginoo. Busa giimbitar ta sa Ginoo karon sa pagbasa sa balaan nga kasulatan, sa
utingkay sa kamatuoran aron nga kung diin sa diha nga ato kini matutulan na mo-follow na din ang tanan nga naman kining adlaw ipapahulay nga iya sa Ginoo mao man siya ang tatak sa diha nga nanatay tatak mga suking ti paminaw magpadayon kita sa pag-study sa pulong sa Ginoo o makabaton kita og spiritual renewal every day. Kamatag adlaw na to nga nagtuon ta sa pulong sa Ginoo, ang balaan nga espiritu magabukbo o mupuyo dinhi kanato, no? Og mamaayo. We are candidate to heaven. Mga suking paminaw, ang Ginoo sa kanunay naga panawag. Malipayon ang Dios bisan ang tibuok nga langit. Bisan ang mga malununda sa langit, nagmalipayon bisan pa sa usa ka kalag, sa usa ka tawo nga nibalik sa kiliran sa Dios. Dili padaghanay again ang grupo, ang katawhan nga iya sa Ginoo, dili padaghanay, dili pa brightay, dili pa tawag na pa nindutay og simbahan, kundili ang iya sa Ginoo ang magmatinumanon kaniya. Namutuo sa iya ba? Musalig kaniya. Mara na iyang kuan sa Ginoo. Walay pulos ng tsada kay tag simbahan, walay pulos ng daghan kay tag mga assets, wala may pulos. Kay para sa Ginoo, kitang tanan equal, no? Pareho. Basta kay tao ka, pareho kang tanan. So, meaning mga taknaa, mga suking tagpinaw, naa sa ato ang pagpili. Naa sa ato ang murag susi ba? Kung unsay imong pilion. Ato bang pilion ang Ginoo? Ang tinuod niyang ipapahulay ato bang pahulayan? O ang hinimo lamang sa tao? Atong ablihon, ang atong huna-huna, o ang atong kasing-kasing karon. Atong susihon kung unsa gyud ang kamatuoran nga iya sa Ginoo. Kaya naman, dili basta-basta mga suking paminaw. Dili basta-basta ang desisyon. Ang desisyon sa pag-follow sa Ginoo, dili na siya basta-basta. Apan ang Dios nagmalipayon kung siya ang atong pilion. Atong ilhon siya, no? Isip atong magbubuhat og Ginoo. Kung si Jesus mo ang Ginoo sa adlaw ipapahulay, nan atong kahuron ang balaan nga adlaw nga mao ang Sabado. Ayaw ibasi ang pagtuon sa tradisyon lamang. Tun-i ang Biblia, sundi ang kamatuoran, ug andama ang inyong kinabuhi alang sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kaya again, bisan dito sa bagong langit o sa bagong yuta, ang adlaw ipapahulay ginasimba gihapon sa mga katawhan nga makaadto sa langit. Busa, mga suking paminaw, usa ka critical na desisyon, usa ka critical nga pagpili, no? Unsa gid atong pilion. Hinaot nga lamdagan sa Ginoo ang atong mga kasing-kasing, ang atong una, no? Nga ato siyang simbahon. Isip atong personal nga manluwas, ato siyang dawaton si Jesus Christ. Nga naman, lisod kay mga suking paminaw nga gipakamatyan ta dito sa Kalbaryo sa cross. Unya, gusto niya nga ang tanan maluwas. Apan, unsa kay iyang buhaton mga suking paminaw nga iyang gipakamatyan kitang tanan. Apan dili nato siya dawaton, isip atong personal nga magluluwas. Nini mga taknaa mga suking paminaw, usa ka pagpamalandong na kung diin ang Ginoo nagpakita kanato, nag-aghat kanato sa pagsimba kaniya sa espiritu o sa kamatuoran, diha siyang tinuod nga adlaw nga ipapahulay. Again, ang adlaw nga ipapahulay mao ang silyo, ilhanan sa mga katawhan nga iya sa Ginoo. Busa dili nato siya pakyason. Nanawag siya sa ato karon. Ato pa siya dawaton. Kung atong dawaton mga suking paminawnan, willing ta na magpahulay sa adlaw nga ipapahulay. Dili lamang daghan ko okay pahulay ta sa adlaw ipapahulay. Okay na
Sa sinugdanan mga sukintig paminaw, nag-ingon ang uban nga di lang ta magpakasala, di lang ta magsimba na no. Pero kung atong susihon mga sukintig paminaw, ang adlaw ipapahulay gihimo sa Dios, iyang gi pahulayan, iyang gi balaan, ug iyang gi panalanginan. Buti pasabot mga sukintig paminaw, we are obliged, no, obliged ta na magsimba ngadto kaniya aron mailhan nato ug makaila siya. Makaila ta kaniya nga siya mao ang Dios nga atong gialagaran. Kay sayang naman nga nara ka sa balay nimo nya sa adlaw ipapahulay, di lang daw magpakasala. Dili ato kabubuton, murag usahay man gud. Feeling nato ba nga this is our life. Ako ani ang magbuot kung siya kung buhaton. Dili na na magasundig paminaw. Dapat ang Dios may magbuot sa atong kinabuhi. Kaysa ingon ni Ana, kung ang Dios may magbuot sa atong kinabuhi, bisan unsa pa man ang mahitabo sa atong kinabuhi, we are safe in the arms of God. Usahay no, kung maayo ang atong panglawas, kita ang magbuot. Pero kung magdaot na gani, nag-ingon na nita Ginoo, tabangi ko, kaya ako i-offer. Ang Ginoo mga suking di paminaw, kung ano gid kaysa nga tanan, kanang grabe ka patient ba? Grabe ka patient ang Ginoo. Kay usahay ang tao, butbuton sa tao usahay no, nga mag-iwan nga Ginoo kung maulian kay usa kong sakit, kung ihatag nimo daghang tong ano, mag-alagad gid sa imo tinud-anay. Pero sa diha ang gihatag na sa Ginoo, say malahi ang set ba sa atong una-una, malahi lahi na din ang maabot no. So kita na din ang magbuot sa atong kinabuhi. Pero kung magdaot gani na mangita din ta Ginoo, kay usahay gusto ta nga mahimong free no, tinuod gitagaan ta sa kagahom sa pagpili, kagawasan sa pagpili, tali sa maayo sa daotan. Apang ang Dios kanunay nagapahinumdom kanato nga atong pilion ang maayo aron mabuhi kita. Na kay gusto gyud sa Ginoo nga sukintig paminaw nga kitang tanan makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Kawang sayang ang mga panahon nga dili nato ialagad sa Ginoo. Sayang ang atong giusikan ng mga panahon tungod kay ang Dios mismo sa sumala sa sanctuary no, ang Dios nagaaghat sa mga tao sa pag-offer, sa offering ba katong lamp bitaw, gi-challenge yun sa Ginoo nga ang i-offer nga lamp mo gid yang qualification ba, ang i-offer nga lamp or karniro katong lamp nga walay daot, walay discrepancies no, baskog nga lamp, nya batan-on nga lamp, tambok o walay sakit no. Pero usahay makainumdum ta Ginoo pagka naatay sakit. So katong lamp mga sukintig paminaw, it symbolizes Jesus Christ no, na maoy gi-offer alang sa tanang sala. Ug giaghat pud ta mga sukintig paminaw nga mintas baskog ang atong lawas, atong i-offer ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Dili nato i-offer atong kaugalingon pagka nagdaot na ta na daot na gani mga kasilikan ingon na dayon Ginoo, pauli ko, kay kung maulian ko Ginoo, akong itugyan kanimo ang akong kinabuhi. Usahay ilad-ilaron pa nato ang Ginoo. Ano man, pagka daot pa gani, inyong Ginoo, maulian lang ko. Pero kung maulian na, back to normal. Balik ka sa din sa pagpakasala. Balik na sa din sa inom-inom. Balik na sa dayon sa sugal-sugal. Ug sa tanan nga dili maayo nga pagabuhaton sa itong lawas. Kung atong hinumduman mga sukintig paminaw, importante yung kaayo nga kita mag-alakad sa Ginoo nga baskog pa ta. Bisan unsa ang kahimtang sa itong lawas, kinahanglan atong alagaron ang Dios. Nga naman, tungod kay ang Dios kay balo. Di man ingon nga ilad-ilaron na to ang Ginoo, nailad ang Ginoo gipaulian ko niya back to kuan sad ko ani pagpakasala no. Kay ang Ginoo bisan pag wala na tong istorya, kabalo na siya ana daan. Kabalo siya daan sa itong mga una-una. Walay matago sa Ginoo. Bisag asa ta paingon ang Ginoo, bisan sa atong pag-istorya karon, bisan sa inyong pagpaminaw karon, bisan sa inyong pagtanaw karon, ang Ginoo nakahibalo sa inyong una-una o kasing-kasing. Nakahibalo siya kung inyo bang tumanon, inyo bang dawaton ang imbitasyon nga iya sa Ginoo. O inyo bang paminahon ang Dios. Kahibalo ang Ginoo ni ana. Bisag asa pa mo karon,
kung katawhan mo nga iya sa Ginoo. Nagiyon siya ang mga katawhan ni Jesus, no? Ang mga katawhan sa Dios makaila sa iyang tingog. Busa mga sukintig paminaw, bisag pagkinsa ang magsulti, kung kamo naminaw sa pulong sa Ginoo, buti pasabot kamo katawhan nga iya sa Ginoo. Ug ang Ginoo nakahibalo sa inyong mga kasing-kasing, sa atong mga kasing-kasing ug unahuna sa mga motibo, kung unsa ang motibo sa atong pagduol sa Ginoo. Kay bisag asa pa man ta karon, kung ang atong motibo tininuod nga diha ta sa Ginoo, nakaila siya niini, ug ang iyang balaan nga espiritu iyang ipadala aron sa paghatag og motivation aron sa pag-alagad kaniya. Nakita nato ang Ginoo mao itag-iya nato, pero sa kanunay siya naghangyo nga ato siyang simbahon, ato siyang alagaron nga tinud-anay, obedient ba, tinud-anay nga pag-alagad ngadto kaniya, ug tinud-anay nga atong itugyan nga atong mga kasing-kasing ngadto kaniya. Tungod ini mga sukintig paminaw, the Lord's Day atong nakita, no? Ang Lord's Day dili ang Judgment Day. Ang Lord's Day mao ang ikapito nga adlaw sa semana, adlaw nga ipapahulay, Sabado. Ug ang first day, Domingo, usa ka working day. Buti pasabot magtrabaho. Buhaton nato ang atong mga buluhaton sulod ni ining adlaw. Tungod kay ang Dios nagapili sa ikapitong adlaw nga iya sa Ginoo, ang Sabado, maoy tatak, maoy simbolo sa mga katawhan nga nag-alagad sa Dios, mga katawhan nga balikan sa Dios sa iyang pagbalik diri sa yuta ug kuhaon, no? Kuhaon. Tinuod ang nagsimba sa adlaw ipapahulay Sabado, dili tanan, no? Dili tanan buutan. Okay? Dili tanan maayo og batasan. Apan nag-ingon ang Dios, ang tanan nga nagpahulay sa adlaw ipapahulay, iyang gipanalanginan, iyang gisilyuhan, no? Busa inani ka importante mga suking paminaw. Dili kita mahimong balaan tungod sa atong kaugalingon nga paningkamot, kung dili mahimo kitang balaan kung anaa ang presensya sa Dios nga maoy magbalaan kanato. Pangayoon nato sa matag adlaw, because we are in the world, no? Buhi po ta. Matag adlaw atong paningkamutan ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Dili ta diretso mahimong perfect mga suking paminaw. Kita nga niining kalibutan, dili ta perpekto. Matag karon ug unya makasala pa ta. Busa gani nag-ingon ang Dios nga kung may makasala man kaninyo, adunay Kristo nga manluluwas nga magapasaylo sa atong mga sala. Atong pangayuan, atong angkunon ang atong sala, o pangayuan nato og pasaylo tungod kay ang Dios willing, no? Si Jesus Christ willing sa pagpasaylo kanato. Apan kining pagpahulay sa adlaw ipapahulay, this is our choice. Ato kining pagpili, upahulay ba ta o dili? That is our choice. Pero kining pagpakasala mga kaigsuonan, usahay makasala ta sa Ginoo nga dili nato kabalaan, no? Usahay sa kabalaan nato, apan atong pangayuan o pasaylo, atong angkunon, dili na nato ingnon nga ipahid-pahid po sa uban, no? Ato pa ipahid-pahid, sila magod. So ato di ipahid-pahid kato sa uban. Atong angkunon ang atong sala, pangayuan atong pasaylo, ug ang Dios, no? Open arms sa Ginoo ang magpasaylo sa atong sala. Gani ang Ginoo mao nang hinungdan nga naa siya sa sanktuaryo sa langit, aron sa pagpangayo ug pasaylo sa iyang amahan tungod sa sala nga nabuhat sa iyang mga katawhan, tungod sa ipapakamatay dito sa Kalbaryo sa cross, nga atong mga sala bisag unsa pa kapula iya kining paputiun, bisag unsa pa kaitong iya kining paputiun, tungod sa iyang dugo, no? Nagiula. Again, kausa lang siya magpakamatay. Apan kini iyang pagpakamatay, gamiton ang dugo niya nga iyang giula dito sa Kalbaryo sa cross. Samtang karon nga naa pa siya sa sanktuaryo sa langit, mga sukintig paminaw, abli ang iyang mga kamot aron sa pagdawat kanimo o kanako kung magapangayo itag pasaylo ngadto kaniya.
Apan mo atong taguan ang atong sala mga sukong tipaminaw, wala mahimo ang Ginoo. Ano man, usaon niya pagpasaylo nga wa man tanang ipasaylo, no? So busa nining kahaponon ang panghinauton mga suking at tigpaminaw nga atong dawaton ang Ginoo isip atong personal nga manluluwas. Atong dawaton ang adlaw ipapahulay nga may tatak sa katawhan sa Ginoo. Atong dawaton ang Dios nga mao mabubuhat pinaagi sa atong pagpahulay sa adlaw ipapahulay ikapitong adlaw sa semana, Sabado. Ug ni mga taknaa atong takupan ang atong programa pinaagi sa pagkampo. Let us pray. Amahan na mong abalaan nga nakasakitasan sa mga langit. Salamat sa imong pulong nga nagtudlo kanamo sa kamatuoran may tungod sa Lord's Day or imong adlaw nga ipapahulay. Salamat kay si Jesus mao ang among Creator, Redeemer, and the Lord of the Sabbath. Tabangi kami nga mahimong matinumanon sa imong kabubuton. Hatagi kami og kadasig kaiso sa pagsunod sa kamatuoran bisan lisod. Panalangini ang matag tigpaminaw karon niining taknaa ug sa mga followers na nakakita niining maong video. Hinaot nga among andamon ang among mga kinabuhi alang sa madali nga pagbalik ni Ginoong Hesus. Ug kami makita nga matinumanon nga nagtuman sa pagpahulay sa adlaw nga ipapahulay. Kini among giampo pinaagi kang Kristo nga among Ginoo, ang bugtong nga manluluwas. Amen. So daghan kayong salamat sa iyong pagpaminaw, no? Dinhi gyapon sa atong istasyon Adventist World Radio AWR 97.9 Light FM o sa atong Facebook page Adventist Light Media diri nanukad sa Salay, Misamis Oriental. Ang atong pag-ampo, padayon kita sa pag-ampo, pagtuon sa Biblia o pag-andam alang sa madali nga pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kini ang inyong kauban, no? Sa pag-alagad sa Ginoo, Tina, dahilan sa dura nga nagaingon, ang tinuod nga Lord's Day mao ang adlaw nga gibalaan sa Ginoo mismo. Mayong adlaw ug ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Kini ang atong programa, Mangandam Ta. Hello! Atong basahon, no? Atong i-shout out atong mga friendly. Hello, Fernando Laura. Good afternoon. Hello, Padi. Okay, good afternoon. Okay, Paddy. Okay, Alvin said Galvi, thank you so much for watching. Hello, igsuon ko, Tita Dahilan Lanit. Hello, Kuya Franz, no? Thank you so much. Hello, Ligaya, Wadan. Hello, tag-asa mo ni si Kwan. Susan Buskay, thank you so much. Thank you so much sa inyong tanan, no? Ligaya Busday. Hello. Thank you so much sa pagtanaw o sa itong pagpadayon sa itong programa, no? Hinaot nga naagyapon mo sunod simana, sunod Domingo, mag-live gyapon ta, no? Kini ang imong igsuon si Tina dahilan sa Dora. Thank you so much. Bye-bye.